Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Karon sa ulog sa simbahan ang pista ni Santa Maria Birhen ug Reina, or the Queenship of Mother Mary. Atong pasalamatan ang Ginoo sa paghatag niya kanato sa atong mahal nga inahan, ug atong iampo nga pinaagi sa pangama sa atong inahan og Reina nga si Maria, makabaton unta og kalinaw ang tibuok kalibutan, labi na gyud ang kining kahusay unta panaghiuyo na sa kabubuton nining mga nanagubat nga mga nasod, labi na gyud sa Russia ug sa Ukraine. Og mapaiway kita sa mga dagkong katalagman, natural ug human nga mga calamities. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag kanato sa ilang suporta, pinaagi nining pagpamalit og slots alang sa atong kalihukan, ining ato karong bag-o nga gibuhat nga slots alang sa atong National Retreat for Priests, padayon tagpalit sa atong holy pads nga mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan o Reina, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imo mga anak, diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya miabot ang anghel sa Ginoo ug milingkod tungod sa kahoyng tugas duol sa balangay sa Ofra nga iya ni Huas sa banay ni Abiser. Ang anak niya nga si Gideon nagiok og trigo didto sa tago sa usa ka pug-anan sa bino aron dili siya makita sa mga Midianhon.
Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo ug miingon, maisog ka ug nag-uban kanimo ang Ginoo. Si Gideon miingon kaniya, Sir, may ipangutana ko kanimo. Nganong nahitabo man kini kanamo kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo? Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan, gibuhat sa Ginoo, labi na kadtong nagkuha kaniya gikan sa Ehipto. Apan gibiyaan kami sa Ginoo, gitugyan ngadto sa mga Midianhon. Unya giingnan siya sa Ginoo, lakaw ug gamita ang tanan mong gahom ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako gayud ang nagsugo kanimo. Ug mitubag siya, apan Ginoo, unsaon ko man pagluwas ang Israel? Ang pamilya ko mao ang labing mahuyang sa banay ni Manases, ug ako ang labing ubos nga sakop sa akong panimalay. Ang Ginoo miingon kaniya, mahimo mo kini, kay tabangan ko man ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon, nga paagi sama nga usara sila katawo. Si Gideon mitubag, kung nahimot ka kanako, hatagi akog prueba, nga ikaw gayud Ginoo, maoy nagsulti. Ayaw paglakaw, hangtod, kadalitan ko ikaw og pagkaon. Siya miingon, magpabilin ako hangtod nga mahibalik ka. Unya si Gideon misulod og naglutog na tingkanding ug naghimog pan gikan sa harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karni ug sa kulon ang sabaw ug gidala niya ngadto sa anghel sa Ginoo nga didto tungod sa kahoy nga tugas ug gidalit kaniya. Unya giingnan siya sa anghel, ibutang niining batuha ang karni ug ang pan ug ibubo niini ang sabaw. Ug gibuhat kini ni Gideon. Gikulit sa anghel ang karni ug ang pan, pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikuptan niya. Migula ang kalayo gikan sa bato ug nasunog ang karni ug ang pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya ug tungod sa kahadlok miingon siya, Ginoong Dios, nakita ug gikaatubang ko ang imong anghel. Apan giingnan siya sa Ginoo, ayaw kalisang, dili ka mamatay. Nagtukod si Gideon didto sa halaran alang sa Ginoo ug ginganlan niya kinig, ang Ginoo mao ang pakigdait. Hangtod karon anaa gihapon ang halaran sa Ofra nga iya sa banay ni Abiser. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagsultig kalinaw, alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo nagsultig kalinaw, alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw, alang sa iyang katawhan ug sa nagatuo kaniya. Ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsultig kalinaw, alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay.
ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pagaagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayamon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagadungog niini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo, busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Og ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa kagatos kapilo og hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna na maulahi og daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Maria nahimong rayna sa langit ug sa yuta. Ikapila man na siya nga misteryo sa rosaryo. Ikalima na misteryo sa kasakit. Sa misteryo sa himaya. Unya kining iyang nahitabo nga nahimo siyang rayna, gipurong-purungan siya sa Ginoo og rayna sa langit ug sa yuta tungod kay dinhis kalibutan
nahimo niya ang 13 ka butang aron makapahimo niyang qualified nga mahimong reyna sa langit ug sa yuta. Ang una, si Maria ni hatag sa iyang kaugalingon isip sulugoon sa pulong sa Dios. Ingon siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Sulugoon siya sa pulong sa Dios. Sa unang pagbasa gisgutan nga ang Ginoo mipili sad ni Gideon katong pobre kaayo nga pamilya sa mga nasod sa Israel nga adtong panahon na nabihag sila sa mga Midianite or sa taga Midian, ilang mga kaaway niya. Pagkabuntog na nila, nagtago-tago na yung taon tong uban niya, nakita sa Ginoo nga si Gideon sa ilang kakabos, isog siya, nagmahal siya sa pulong sa Dios nga misaad nga akong buntugon ang inyong mga kaaway, akong padaghanon ang inyong mga kaliwat. Ning naa siya diha naglaom niya, gipalambo siya sa Ginoo o gisaaran nga himuon sa tikang manluluwas sa kalibutan pinaagi sa pagpaambit sa imong kaisog. Si Maria nahimo siyang tuburan sa kaluwasan tungod kay iya mang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, tungod kay si Maria mipuyo sa kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an dinhis kalibutan. Unsa man ang kinabuhi sa kakabos kanig yung kapobre. Si Jesus giklaro niya diri sa atong ebanghelyo, lisod kaayo sa dato pagpuyo or pagsulod sa gingharian sa langit. Gilingay mong tupad ing na siya gusto pa kang magdato na dia. Kita ra ba mo ra ba ni ato yung ambisyon bisan mga bata panggagmay tudluan gyud, hala paningkamot mo aron maarang-arang inyong kahimtang kay lisod kay ning atong kakabos. So si Jesus diri niingon, pagkalisod sa usa ka dato di ay pagsulod sa gingharias langit, sayon kaayo sa usa ka kabos. Matud pagod ni Kristo diri, sayon pagod ang paglusot sa dagom sa usa ka kamilyo kaysa dato paglusot sa pultahas langit. Muna si Maria, bisag ang iyang anak Ginoo, wa gyud siya mga ambisyon, wa siya mangayo nga arang-aranga sa kani nga atong kahimtang Lord oy. Wala gyud, kakabos gyud. Unsa may naas kakabos, ang tinuod nga kabos mga igsoon manggihatagon. Ang tinuod sa gyud nga dato kanang nahigugmas kwarta, mga daw na sila. Daw niya mapahimuslanon pagyod. Mo na tinuod. Ako pobre man sa kusuna, inig-ingon gyud sa amo dito mga leaders kapilya dito sa amo sa kahugan, manglimpyo tasdan kay moabot na tong pista. Kami gyud manglimpyo dito maayo, kami mga kargador dito, mga pobre, pero kadtong medyo arang-arang na mo pagkabutang, oy magkingking maganaana pa, magkingking ba, hala kahait ani, masamad ko ani, igat pa ya. Di gyud mo tabang og hapak dito sa marik sip-sip anang kuan perting katula sa mga gilon, mga kugon para malimpyo ang daan. So magkingking murag mga senyorito, senyorita. Ang uban magsige ra jud agi-agi kay ngano kunong sila pasipsipon nga sila man kunuhay murag arang-arang dito. Mo na kaning mga pobre mao gid ni ang makahatag og kaluwasan. Mo na si Maria og si Jesus nagpuyo sa kakabos. So mo na ikaduhang requirement para makapasar tas langit. Si Maria ulipon, sulugoon sa pulong sa Dios o nagpuyo sa kakabos. Ang ikatulo, nagipuy-an ni Maria
nga nakapahimo gid niyang rayna sa langit ug sa yuta tungod sa iyang kaputli, purity. Gimaintain ni Maria ang purity, body and spirit. Sa iyang lawas, iyang gimaintain ang purity, pinaagi sa paggamit sa iyang lawas alang sa mga buhat sa Ginoo, sama ng buhat sa kaluoy, buhat sa pagpangalagad sa isig katao. Di siya mutuman sa iyang lawas nun nga mga gusto niya. Ang iyasang kalag iyang giputli, pinaagi sa iyang pag-antos nga wa gyoy reklamo. Kani manggong pag-antos, mga igsoon, related sa nis kakabos. Muna ang kabos mausay ganahan kayong muantos. Di gid kay na reklamador ang tinuod nga kabos, kana bang wa mo claim nga siya dato, nga siya dunay authority, mao nay tinuod gyud nga muantos alang sa pag-alagad sa isig katao. Muna kining namalit na tog slots, bag-o ra ba ning atong slot karon para man sa atong national retreat for priests dinhi sa atong archdiocese karong November 7 to 9. Dako kay ni siya og tabang para sa kabalaan sa atong kinabuhi. Ang mopalit ani kamong namalit, mahatagan sa mo atong title kay Holy Pads, kay Holiness for Priests. Mga 3,000 kapari ang ato aning alagaran aron mahimong balaan. Mabalaan mi ba kaming mga pari kay otro rabasan mi usahay nga dali kay mayawaan. Mao nang tabang mo palit ani nya kasagaran anis mo palit kadto ra sang mga sulugoon sa pulong sa Dios, kadto ra sang gusto nga mahimong putli og balaan atubangas Ginoo. Muna pamalit ani aron mahimong balaan. Pero ang mga dato kana mga hangol og kwarta kusog kay na mo analyze mo ingon din na tabang ta na dato anang pari. Ngayon na nagod kusog kita mo kwenta. Pero ang nindot di ta magkwenta unsay atong madawat kung dili unsay atong mahatag. Nganuman matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kinsa tong mobiya sa iyang tanan, balay, igsuon, inahan, amahan, anak, uma, tungod kaniya makadawat og sobra or labaw sa usa ka gatos kapilo. Ako magsige makog ingon nga mahatagan tag gatusan kapilo nga bayad sa atong gipanghatag sa simbahan. Ang ihatag des Ginoo labaw sa usa ka gatos kapilo. Unya do na pagyoy kinabuhing dayon. O mao na nay nadawat ni Maria. Gihatag niya tanan, apil ng iyang anak, iyang gihatag ngan hinato, pinaagi sa pagtugot nga mamatay sa krus, wa gid siya mo reklamo. Karon nakadawat siya sobras gatusan kapilo kay ang tibok simbahan mao na iyang nahimong anak ang tanang katawhan. Unya kinabuhing dayon, di parabagyod ordinaryong kinabuhing dayon dito sa langit, rayna gyud siya sa langit ug sa yuta. So inaut-unta ang mahal nga Birhen Maria mahimo yung atong sentro sa atong pagsunod o pagbansay sa atong pagtuo. Manindog ta. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpangama, malaumon kitang muampo ngadto sa atong langitnong amahan ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan musaksi sa mga mithi sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang adunahang mga nasod mupaambit sa ilang kahinguhaan ngadto sa mga kabus nga mga nasod, inay ila silang pahinuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong makakat-on sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi uban ang manggihatagong gugma
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga magmanggiluyon kitang mutagad ug moamuma sa mga idaran, mga kabus ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takus nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mauman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, muambit na sa bahandi didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nong Amahan, pataling hugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga walay buling didto sa krus, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos, sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad,
imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo
Ana ka sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta may sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kang namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoo Diyos, anak kanimo, ulan ka sa mga babae nga tanan. Bulan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga
Magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat nangamuyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahoron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. Ngato lang buhaton, sundon gid nato si Maria sa iyang pagkasulugoon sa pulong sa Dios, sa iyang pagkakabus, sa iyang kaputli, bunga sa iyang mga pag-antos kuyog ni Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me.